Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Wag yung ko masayop si Apyot og... Uy, niya usab si Greg. Narugdian naman sa ni siya. Sa may iyang tuyo. Uy, Ginoo ko. Nahadlok ko. Kining tawhana ang makaguba sa relasyon nila ni Francine o Corina. Gipamalihog ka ni Francine sa pagsusi dinhi kung nganong wa na niya makontak ang cellphone ni Corina. Ha? Maubag, Reggie? Ay, maunahan ang tansyang o palihog sabta ko. Kay igo mo lang kong nagtuman sa gihangyo sa sura kong higala nga mas Francine. Pwede ko masakbat la. Kinibawa man ko nga nga, wa makontak si Papa ang cellphone ni Mama. Nga, naghuwat na pagidom to si Daimars nga, manawag si Papa, nag-break ko na nila. Nga sige, kay nga naman, Dudot. Ganom day dudot. Tangang, kay gikuha man ni Mama ko rin ang cellphone nga, gigamit ni Daimars. Unya, giop ni Mama. Una sa, pastilan kini si Corina. Mao ba day dudot? O, Tito. Kung mao, mahimong ang pagkagool ni Miles nga wa niya makasulti pagbalik ang iyang Papa Francine. Mao'y hinungdan nga gilantan siya. O purting kurog nga tuwa karon sa ospital. Unsa ka to? Nantan siya? Na hospital si Miles? Dong Greg. Mao gani nga manglakaw mi karon si Dudot. Kay magsusi mi dito sa ospital kung unsa na'y kahimtang niya dito. Dili ka mato sa ospital, Tito? Dudot, Maguban na lang ta ninyo ng tansyang dudot. Muadto sa mi si Apyot sa ospital. nahilom ka man Dudot. Gitugnaw kas aircon ining auto. Eh, Mizila. Unya, nag-ampo sa kus Ginoo para maayon na si Daimars. Magkabalaka ng tansyang dudot. Kay buhaton ako ang tanan akong mahimo aron lang mamaayo si Miles. Ipasalig ko kana ninyo. Miles, Day, unsa na may pamati nimo? Kapoy kayo, makurin. Maraw ko buhay kusog. Ginoo ko. Relax lang ko rin ha. Total, na laboratory naman si Miles. Ang result mo lang ito ipaabot. Ano di ay ko naunsa di ay ko. Miles, Relax lang, Miles ha. Alam mo, taghapit siya tay. Wala yung debate eh. Hapit ka maayo. Sulti bing ang doktor. Uban no shoot. Yes, of course. ishoot. Ay, sorry ko rin ha. Ako lang ba, ano ni mag-ulos del Miles ba? Kay matod pa nila, sa kong lola pa sa una ba. Dili ko na maayo nga magsigit tagunaw na og bati, kung natay gibati. Relax ang yun ta, ug musalig nga maayo kita. Magkatabang ko na, aron dali na tang maayo. Diin man mo kwarta. Nakipayat para kuhan ko dugo ma. Nakatungog ko ganihawa mo'y kwarta. Magpasalamat ko ta ining ishoot, Miles. Kay giprinda niya ang iyang singsing ug diha ta magkuha og ibayad sa imong laboratory. Luta na cute ni mo na ishoot oy. Salamat na ya. Ay, buyag, Miles ha, buyag na Miles ha. Kay Biyernes na ba ko ni Friday? Ikaw,
kidney shoot. Siyawa kidney mo'y. Ang Friday o Biyernes, mauram mong good no? Ay, gusto ba mo niya akong nabawaan? Ay, nagreklamo ko. Ay, patusukan, di kay balik dagon niya. Ayaw, noy. Ha? Kay lakpi ako kaniya pagtusok niya Ay, ako. kumedya to dahil malas ko. Diyan, tuom siya din, eh. Tay, noy. Sakit, Jud. Kay do kayo kuwaon ang dagom, inipasuyop sa dugo. Ang importante na Miles nga, man na ba, di ba? Ang resultan lang ang ipaabot sa doktor, aron magatumar kag tambal nga, para yun ni imong gipati ron. Nangatol, di ko noy i-shoot. Ma. Hapo-hapon lang nako ng imong panit, Miles. Ayaw, kaya na katulad ni Miles, ay. Kaya di na pareha sa uban nga katol. Shoot. Tirol bitaw ni ko rin. Tirol bitaw. Saday na, katulan ng imong ipasabot, noy. Miles, sige na, pahuway na. Ay, bitaw ni Miles, ay. Relax na, ha. Ako pa ni mo, no? Mag-inom ka ining, di na kuwan tawa-tawa. Gihato di tiya basin din, eh. Kay nagana siya, basin dinggi ng imong gipati ron. Ha? Kiting-kiti ay ko? Makamatay na ba ko nun ng dengue? Mamatay na di ay ko ini makarin. Ano yung shoot? Ikaw, gyud is-shoot. Kuan da kay ikaw ba, day Miles? Nag-ingon day kong gidinggi ka ni Miles, ha? Wa manggod. Ang akong giingon nga, na nagana si Tia Basing, matong gilagaan kag tawa-tawa. Abag ba ng imong gipamati ba? Di mo gud makamati ng dinggi gud, basta buhi lang. Is-shoot mo sa Ay, sorry ko rin. Ay, dukadok pa, sus. Karo, hapit ka ba yun, Ay, dukadok. Mong, tabangi imong kaugalingon, ha? Aron nga, magkauli na ka, ha? Klase ba hapit? Pagkayog yun, Miles. Oh, nga nata sa ospital. Ay, kadiyon lang ng tansya nga kay ablihan ko kamo. Ay, salamat aplo. Ay, may abi gigimog kamot nang. Dili ko, oy. Aron makagunit ka sa akong kamot. Ito? Ako'y... Mag-una ko niyo sa information ng tansya nga. Aron mapangutan ako kung asang award ni Mutang Smiles. Hapon naman lang. Wa pamanggit mo tawag si Greg, eh. Ano ka? Unsa ka di ay ang problema dito? Hapit ng alas 5. Di lang ko mo overtime aron na. Magkapanawag ko ni Greg, eh. Si Miss Rian. Huwag ko magtuong na makahimot siya ni Ato. Dili na ko lindan nga akong kaugalingon. Nabuutan siya. Ug si bisan kinsa tingali nga lalaki nga makasuhito niya. Madanigid sa iyang pagkasiya. Ug maukan kari akong kipati sa iyo. Pero nahibaw kong sayop ni. Ug di gyud angin magpadako ni ini. Kay may pamilyang nagpaabot ug naglaom nako. Si Corina, si Dudut ug si Miles. Oh, unsa na may pamati nimo, Miles? Maura hapon, ma. Katula akong lawag. Kapoy. Mura ko ako'y kusog. Kinuo ko. Maluoy ka ni Miles. Corina, Miles, niya ng talisyan o si Dudut. O kauban na si Greg yung apyot. Si Tito Greggy? Unsa?
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!